Mga beneficiaries sa City Condominium Project sa Mandaue miabli og ilang kaugalingong negosyo human makadawat og cash grant. Formal nga gibuksan sa mga residente sa Tipolo Residences ang ilang general merchandise store diha ra sab sa ground floor sa building. Nakadawat sila og 600,000 pesos nga grant gikan sa Department of Labor and Employment alang niini. Mga sakop sila sa Tipolo Residences Informal Workers Association. Naghugpong ang mga residente aron makaumol og organisasyon nga mapalambo ang ilang puhunan. Migamit sila og usa ka pwesto sa commercial space gikan sa ground floor sa building. Sa pagkaron, wa pa hinuon sila paabanga sa dakbayan sa paggamit niini. Ang Tipolo Residences ang housing project sa dakbayan kung diin gi-relocate ang mga residente ug gibutang sa duha ka condominium buildings. Naami ka pangitaan diri kay mga info, mga wala man siya trabaho para naami abot para i-roll na namo ang gigrant sa DOLE.